Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. Labihang ka traffic sa uptown sa Cagayan de Oro City matag buntag gireklamo na sa mga motorista. Pagtaod sa Center Island og street lights ang ginatudlong hinungdan. Bumper to bumper traffic. Ingunani ang sitwasyon sa Gran Europa Junction sa Old Airport sa uptown Cagayan de Oro City. Pipila ka mga motorista na nagpadayag sa ilang kadismaya tungod sa kalangan nga dala niini. Ang ginatudlong hinungdan sa traffic ang ginahimo nga Center Island ug pag-install sa street lights sa tunga sa 4-lane nga dalan, hinungdan nga nabalda ang dagan sa trapiko. Sa travel advisory nga gipagula sa DPWH Region 10, gibutyag niini ang slow-moving traffic sa Old Airport Road tungod sa ongoing project nga road safety facilities. Dugang pa sa DPWH 10 nga aduna kini project duration nga 286 calendar days. Hinuon gipasalig sa RTA nga butangan og mga personahe ang maong lugar aron mahapsay ang dagan sa trapiko matag rush hour.